Hi guys, konnichiwa. So karon guys, magtudlo ko og basic Japanese language. So karon mag-start ta sa good morning sa maayong buntag. So ang Japanese ana sa maayong buntag mao ang Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Kung makasugat ka og hapon sa buntag, syempre mo good morning man ka. Good morning jud ta. So maingon ka, Ohayo gozaimasu. Ya, pina-smile yan. Na-smile din ba para kaingon po sila nindutan ni mga kuan niya. Energetic, kay lively magayo ang mga Pinay, mga Pinoy ano. Good morning, Ohayo gozaimasu. Pili siya. Gozaimasu, ya muduko pud ka kay respeto man na. Respeto, di lang ka pwede mo nga Ohayo gozaimasu. Muduko jud ka, duko man sila kay sa tuwa diri ana man. Yango paana ang agtang ba paana. Unya ang ikaduha kadtong konnichiwa mauna siya ang hi, hello o good afternoon. Mao gina siya gamit anang konnichiwa guys. Tulo na siya ka kanang kahig anang konnichiwa. So kasagaran konnichiwa gyud ang kuan sa hapon bisa pag alas 10, alas 11, alas 12 padung sa alas 7 konnichiwa pa na sila. Kaya na-experience na ako dito sa Japan nga ay nagkonnichiwa na ko nga alas 10. So nakakuan ko sa mga kaulingon nga pwede ra di ay gamiton ang konnichiwa. Konnichiwa tuloy gamit ana hi, hello o good afternoon. So kung naay mo konnichiwa nimo mga alas 10, alas 11 nya hapon sila kung alas 2 padung sa alas 7 hapon sila. So dili na sayop guys sa hi, hello good afternoon. Silbi ni timbaya ra na sila ba ni timbaya kanang dili man jud ingon nga pirmi na lang ka mo greet dito sa Japan bisag dili nimo kaila kay parehara man na diri kay bisag dili mo kaila dili biya ka magsigi og kanang sige og tagad-tagad ana. So sa Japan dili mas gamit ang mubaw sa kanang mga dili kaila pwede ra mo po mo-greet ka pero mas ulihan ko sa kanang mubaw na lang ba kay kung mo-greet ka murag kuan sa kayo nga murag nagkasugat lang mo kadyot lang kayo kanang murag silbi sa CR for example sa sugat mo sa CR niya kalit kag ingon good morning ano ba kuan sa kayo ba sama ra po na diri sa tuwa nga mogamit og konnichiwa aw mo hayo hello katurong mga para na madto kag trabahoan gaminana ba para na mga ato ka grocery nga kanang mapalit kag mga kuan niya makasugat kag kuan mo ana man na sila nga good morning manana man sila mga ohayo gozaimasu. So ikaw mo reply pud ka mo bawas sa pud ka sila ohayo gozaimasu. Konnichiwa mo reply ra pud ka sa konnichiwa nila. Nya ang kanang katulo nga greetings nga pirmi magamit sa Japan kamo lang buntag ana padung sa gabi mao na ang konbanwa. So kanang konbanwa pwede ra na nimo i-pronounce konbanwa mao na siya good evening sa Japanese konbanwa. Basta gabi na mao na gyud siya gamiton wala na jay ingon nga
sagol-sagol pa, pero ang konnichiwa pwede ra po na gamiton sa alas city. Kaya naka-experience ko na dito nga sa gabi na ni nianam ko bangwa, nianam siya konnichiwa. So wala kay angay nga ikakuan kay ilaha man ang language, so dapat kita mo follow nila. So klaro kayo nga sakto sila sa akong side kay natuko at first nga ang konnichiwa usaray gamit sa mura good afternoon ra sa akong kuan niya sa naanam-anam sa dito na sa Japan na anam-anam na kung kuan ba nga nakasugat ko nga ni konnichiwa og buntag ni konnichiwa og gabi makakuan gud ka aside sa imong iskulahan napad yung mga maad sa imong makatunan sa inikabot nimo dito kunya kana dili ka mauwaw bali gusto niya jud ka balago na magkadimaoy mo kuan bal wala man na sila ilabot nga nimo wala na magkadimaw as long as nga kaning kamot ka gipakita nimo nga muanang jud ka ba tabi jud ka bala nagbalitok-balitok pa na mura na naglukot gubot na kayo kira kay na kay wala dili na sila manginaway nimo nga mas proud sila kay mas ganahan sila kay kanang naning kamot ta sa ilang language ba nga kanang mauni ana mutudlo mo kuna sila basta mangutana lang ka subot pasabot ani ana say kuan ani kanang sini Japanese ani sinihunggo ani ana mangutana ka kay sa eskwelahan daghan man og kanang sa eskwelahan daghan jud sa libro daghan man dili man na nato masugot yun dili man na ingon nga makapi na to tanan ng by page dili man na isod ang Japanese kung butro naon jud pero kung gusto ka maka-learn pwede na nimo siya panglista kung na kay mga bagong madunggan nila panglista nimo niya gamiton din na nimo og sentence sunod nga kay kung for example magkatubang kagapon niya kato nga sentence kato nga words gamiton to nimo sentence niya kung makagets sila nimo so makaingon po kasi magalingon ay nakakuan sila nakasabot sila sa gusto nila mga kini day gamit kung na po yung istorya ang hapon pwede po na nimo isuwat kanang balag o dili na mong spelling kay search na nimo kanang maog ni unsay meaning ako din na pero dili sa tanan nga search nimo nga mao jud exact nga mogawas kay napad yun na siya ilawom nga kaingon jud kag dili mo kuan man niya ana ba dili sa tanan nga ini-search nimo mao jud nga buot pasabot gud ana nga words kay daghan po na sila og kanang kulikot sa Japanese daghan kaayo kanang pasikot-sikot sa istorya kanang para sa to ba natay mao-mao kanang natay for example ok murag ok nya naabitay ok nga singanan ni cockroach nga muing batag ok nya napusahay nga sa butang nga kanang for example og dapiit baron or di suksok or di ok mao na siya murag kanang dili gyud nato mga makaingon nga usari gyud meaning kay nagiuban nga mao-maora og words pero dili na siya buot pasabot nga mauna na siya sa imong nadunggan or imong nailhan nga usara ka buok meaning napagyoy mga luyo ana nga words nga wala ta kaibaw nga bisag gigamit sa Japanese nya makadungog ta nya moingon ta nga mauna nya lahi dito ang sentence nga gigamit so dili na siya kuan maniid lang sa istorya sa Japanese kay usama po na siya. So mao to guys ang mga tulo ka basic Japanese greetings nga magamit kada adlaw tibuok. So katong tulo manan ra to ninyo sa anam-anam ohayo gozaimasu, konnichiwa o ang konbanwa. So atangan ninyo ang sunod na ko nga tutorial sa about sa basic Japanese. Just click the notification bell below.
Sayonara!